Nakapil na. Inland Resort din si Jabi na Island Resort. Video, boy! Video akong tanan mga sud sa kanan, boy. Oh, Ba? Nakakauban guys. Exercise na. Good morning guys! Welcome sa akong vlog. Ada karon guys islipay ko kaadyo kay data karon guys sa Moreno Island Resort dinis Panabo, Davao City. Anda hamong pakiton sa mga view dahil guys perti kasi lami. Ada kaduhan na ko nakaanhi guys. Anda tanawa lang magsaong likod guys. Napay music guys pang island. Anda hamong isuri dali sa lugar guys aron makita mo unsay naa daning Panabo Island Resort. Hamong pakiton guys arong makakita mo kay makita mo sa kalami daning Moreno Island. Plus Axel guys nagpa-wifi da napoy unggoy dani nga liwat ka adyo ni ja. Sel. Dari guys nagbaligyan nag mga salbabida o kana life jacket. Diba? Dasi ja guys dari nagpa-wifi ja. Dasi sila unggoy dari na unsa boy patuwa ni jud danit eh. Abi sa gunsa. Didi pilian guys. Pamaisuri guys ato tas ibabaw. Ansa guys sa mga ganahan mahilig og Avengers pwede po mo magpa-picture dani kina nagbarog si Iron Man. Tan-awa ninyo. Di adari sa may kutsi. Nas Iron Man dani guys, pwede mo dani magpa-picture di Oh, di ba? Naas Iron Man, kamuti Iron Man. Ang gandang itlog guys na guys. At tos ibabaw guys, adto gilang swimming pool sa mga isuroy. Pero guys, ay sa mo maligo, kinahanglan pa mo dani mag-shower daris na ay dakeng agila nga nagbit-bit og bitin. Na guys. Dani mo mag-shower. Dakeng na guys, o di ba? Moreno Island Resort. Ay, Inland Resort. Nabuang na. Island Resort. Unsa da po dare heart. Pwede po muda ni magpa-picture. Sa una di ko magpa-picture din kay abin hawag basa mo day moras jeg sinaw kay tiles din siya. Na lami ang mga mag-uyab pwede dani mag-picture. Unsa sa mga kuan dani pud mo mag lingkod-lingkod. Dani na ilaning ligid na bitag himo guys. Ang dakong Carabao di adari arang dako diba? Pwede po mo dani magpa-picture sa mga di ka maumulangoy og mga bata ra nga mga ligo pwede ra mo dari sa pang bata. Pwede ra mo dari mga ligo kasi halos pakatuhod ra ning swimming pool. Anja pwede mo tag kuan tag 500 ag karon ingani kaning tambayanan bitaw guys para sa mga og family may mga ligo. Na dako kay lawom to kaadyo. Kani tag 500 di siya guys kani usa ka ingani, di ba? 500. And simpre adto agilahang pool nga with slide, o di ba? Pak na pak. Unsa ingani ra siya guys is 400 ra. Aglamisa ug ingani ra bitaw siya guys 400 tag 400. Pag manok, tanawag manok. Anja sa mga tawanan mo lang, oy, bawal mo dani kay tirtining, hauma, na alawom ka adyo. Anja, tapoy, dakong liog nga, ostrich. Ako mong isuri guys sa Tibuok, Moreno Inland Resort, kay dako ni siya, lami kaliguan. Anja ka ni guys, basta ka ni padong sa slide, gara. Watch your head kay basig mapakog ka daning suminto agoy impas lagi mo mabuak ginoko. Ag dari guys gisirhan pa di ay na
sirhan pag dari sa ibabaw. Kaya napa man swimming pool guys. Apa mong isuroy para makita mo. Gamay pag tao dari guys kay buntag pa sa mo tag Domingo kay mari kinadaghan nag tao. Ha? Gihinluan pa din nila guys ag swimming pool diris. Ibabaw da. Kaya dari guys pang bata ning swimming pool dari. Halos arang mubuar ka dun niya. Palihog bantay inyong mga anak habang galigo ug samot nga bawal ang pag-dive sa batang dagko dire kay ug mo dive ang mga dagko ja pang bata ra ning swimming pool tigok impas ag mabuak Ginoo ko mo karon ay mo sirit ag dugos og mo ani ka skilled guys na pwede magpa-picture din mga animals da po sila durian tree mubuo ra siya guys na durian man siya so isuroy pa mo na ubang kuan guys para makita pa mo cellphone na lang gipanggamit og vlog guys kay nabili na akong kamera. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang balikon si Axel kay wa pa siya ning saka kay og dito na balikon apa may suroy sa tibuok Moreno Inland Resort o di ba? Lami ka do itang pine tree oh. Laom na ba ni siya guys og dari ka skilid murag mabawra. Og mo diretso ka diri dapit sa may kilid na ay tambadyanan di adari. Na adto man taning adto man nagisuroy ganina guys adto sa may Ironman mo ani ta kilid guys aron makita pa mo sa uban kay dako ni sida guys dako ni libutonon tani. Inland Resort din si Jabi no Island Resort. Ani ka Sel. Uy, tara na mga unsa ta. Uy. Da guys, minions pang bata. Mga unsa ta ba? Ta. Mga unsa mi guys. Ebe. Asay. Sige. Pagasa na. Sagdira. Oh. Lain na pod nga kuan. Oh. Okay, tara na. Nangaon sa ta. Pwede ba guys? Ni maguyab guys na guys. Chichi magkisa sila katugadan ron. Lami. Lami no. Dool pa to dari guys. Ba? What sell? Oy, ikarapidas ang kon na cellphone. Ama ka? Aka? Agay ko, nabuang na. Hapit ko ba digjas. Nagkaon ni guys, ikan miss. Ning suro miss. Moreno. Kalsa. Ba? Nakakauban guys. Access guys na. Anja pa uli nami guys. Na. Nante. Mo kwal nami guys kay karena ay mo arang video guys kay arang video ag mga lugar dani guys para makita mo. Ya. Makakuha mo guys asa nang chima-chima kuan ni santol. Ang pinuwak man si dari guys na mga bunga bitaw. Wa. Na met hala Ginoo ko ning kutsihab. Magi ka na sakit. Di ba mali ka mga kauban guys ni anhi. Dong. Ano ka na barangay ati dong?
Nagtabon-tabon sila guys na. Mana nagtabon-tabon ka mga pangit man. Kani mo lang magtabon man mga gwapa. Gwapa ay pambundak. Nag-vlog man ko galing sa Moreno. Ayan, Phil. Ayan. Tanawag guys. Nagkabadyo ni da nagbitbit og sinso. Allah. Kani kay dalir. Allah kabadyo. Sa to lang gibit-bit mo ra matug. Nagbit-bit sila og sinso. Andi ka to kay kato number 1. O di pa pauli na mi guys. Teka mga uman. Diba? Pero sa apir. Oh. Tara, sige, gara-gara mo. Natanaw lagi guys itong asun kadyo. Agang laway ni Philip. Ah, nilabo. Okay ko na. Ala, tarawa, patubungon ka jud god guys. Tikpak. Ikaw may atras. Bitaw, kami gamay, ikaw dako. Ikiro na kurat. Ayun, nagtatagal. Tagit yung udan. Baka malustig ang ino. Baka mo ipapagkatay mo. Idat guys. Ibar habuga katong kahuda. Grabing taasa na ah. Alar habuga. Tsaka murag nara man siguro ni. Grabe mang habuga na ah. Alar taasa. Nara ba ni? All? Arada ko guys na ah. Agoy ko na buang nag-ag. Diba? Sa nindota guys. O diba? Oh. Nalipod mo mga saging. Ayun, nindota. O doon, nabili naman ko yung simpistik. Ganing. Video, boy. Video akong tanan mga sud sa kanan boy.